Ika-4 nga semana sa paggabanhaw. Pagbasagikan sa santos nga ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo gagool. Salig kamo sa Dios og salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan adunay daghang mga lawa. Ug moadto ako aron pagandam og dapi alang kaninyo. Kon dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultian nini. Ug kon atuwa na didto og makaandam nagdapit alang kaninyo, mobalik ako ug kuhaon ko kamo aron bisag asa ako. Atuwa usab kamo. Nahibalo kamo unsaon pag-adto sa dapit nga akong adtuan. Apan si Tomas miingon kanya, Ginoo, wala kami mahibalo kon asa ka paingon. Busa unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kun dili mo agikan ako. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.